ang ato yung normal nga kinaiya basta na atay bisita ato yung lipayon kutob sa mahimo kanang mo believe gyud ba bitang ura ganig ma-surprise or malipay kanang mahinumdom siya tungod sa kanindot sa iyang nasinati kuyog nato. Mao man bitaw nga kung bisitahan ta niya porting batias atong balay, porting atong pobriha, unsa man dayoy atong reaction? Mauwaw. Dili gusto nga bisitahan. Labi na gyud og arang-arang pagkabutang ang mobisita. Nga mahadlok kamo gusto mong bisitahag pare? Gusto. Di ka mo magkapulike. Daghan siguro kay inyong utang no para palit mo og kaning manok o sa iloto para sa pare. Labaw na gyud kun obispo mo ay mo kuano? Mo bisita ba? Stilan kabuang tingali Labi na gyud tingali og kardinal, no? May mo bisita ba? Anak ko sa inyo ron. Basta di tingali mo trabaho tuan gyud ba mo leave gyud ba? Ana unsa nakaginoo gyud mo bisita pastilan pero lahi agi di ay sa pamaagi ni Kristo ngano man kung gusto natong lipayon ang Ginoo ang gusto day niya kanang wa kay andamon wa kay kurion ang makalipay di sa Ginoo mao ang atong focus ngadto niya nga siya ragi atong tan-awon siya ragi atong paminawon ug atong sundon mao din ay makalipay sa Ginoo so kun mo kuanta niya mo sunod sana kun mo dawat niya isip bisita sa atong kinabuhi or bisag diha sa balay lipay kay na siya kun imo siyang atubangon imo siyang paminawon wa jud kay buhaton bisan unsa ba para gud aning misa ana lipay kay siya ang atong focus din his misa kana bang gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan sa misa focus kay ta kamoron focus mo sa Ginoo Focus. wa mo magunahon sa inyong labhonon wa mo magunahon sa inyong utang wa mo magunahon sa inyong gipa-eskwela wa mo magunahon unsay inyong lutuon sa imong sakit wa ka magunahon ana focus ka sa Ginoo wa ka magunahon sa imong bana sa imong asawa sa imong mga anak ang ilang kaugmaon wa ka magunahon ana hilom ang gusto sa Ginoo nga inigatubang nato niya kalimti ginang tanan kalimti gyud ayaw na paghunahuna isipa nga mao na gid na ang the best nimong hunahunaon ang focus diha sa Ginoo unya ikaduha niyang gusto nga ang atong paningkamutan pagbuhat ang sugo sa Ginoo dili ang sugo nato mao nay makalipay niya si Marta kay ang iyang gihuna-huna kanunay ang paglipay man sa bisita niya nga tao kung ang ato na ganing lipayon mauna ang tao kanang tao ba para na imong tupad gud kana tao man na sige paningkamuting nga lipaya na basta lagi mas stress gyud ka ngano man demanding man kay na kanang tao demanding kay na hinawayon pag yun hinawayon magluto ka inikaon kuwang man sa asin o sige gamit nimo anaon pa ka koreksyonan pang imong gibuhat murag sobra ra man ni ka ana daghan kay koreksyon ikaw mahiyom la may madini siya mo luto di ay mauwaw naman lang sa ta magluto ani kay daghan man kay koreksyon hasta kung sa imong pagpamutang sa imong naong og mga badlis colors book sawa yon pag gani sawa man na mabalanse taas man pikas dili mo bura lagi daghan kay koreksyon kapoy
maghimo kas imong balay, imong panindoton, idigsod, ingon dayon nga, wa man ni mag-match ang imong floor o ang imong diri. Kari untaan na, unta ni, kari diri, mas nindot ba yan, inana. Kakapoy, may kay tamparuson ng hilong, gudi agad ka nang ko, nala. Ay, maghimo ning balay. Kabantay man na. Nya unsa man say makapalipay nato kung tagbalay ka, kana sang tao nga focus nimo, kana bang dili siya magsigi og saway-saway, di siya magsigi og kanang sana pang suggest pang comment diha, magsigi ra gid siya og focus nimo, labi na gyud magsigig daig, lipay kay kana. Kana bang di manghilabot ba sa atong kinabuhi, in short, kung dili magpa mudawat sa atong kinabuhi. Muna, ang kalinaw nga nasinati ni Saint Francis of Assisi nahitabo ra gyud diha sa iyang pagbiya sa iyang gitawag og worldly concerns. Unsa may atong worldly concerns? Kana giyong wealth, comfort, pleasure. Kani yung tulo. Apo pakapina na tug usa, power. Pero kanang power resulta man na kung naa kay wealth, nya naa kay comfort, naa kay pleasures. Wala butang na to power. Kinsa may wa mangita ninyo ron og wealth, taas ang kamot. Kanang bang wa gid mangitag kwarta ba? Lisod magay mong palit og slot. Atong halin gahapon 76 ang atong halin sa kuan, 76 slots atong halin sa dopes. No sa pakatamo halin og tag 7,000 no? Kada adlaw ba mahalinan tag 7,000. Sus lipaya ka nato ani. Pero 76. Bisag 760 lang ka slots kada adlaw. Lipaya ka nato no? So ay ninyo ingon ana palit mo tanan dinhi og slot, di ba malinawon kay mo, labi na gyud ang imong ipalit kanang tanan gid imong kwarta para tong biyuda ba. Sus nindota lagi malinawon kayo ta. Pero sige kang paningkamot kay di kong palit ya kay di pa koy paliton ng pulos gyud kalibutanon ba. Kani manggong atong slot opportunity ni nga makapalita og mga butang langit nun. Parehani kong simbahan, kinsa bagoy mo angkon aning simbahan nga ato man gining ilhon nga iyan is Ginoo. Nya kay iya mas Ginoo, ang Ginoo mo'y tag-iya ug mo'y magbuot. Mo nakita dinhi manglimpyo ta at timanon ta ni dili para sa tong kaugalingon, para sa Ginoo. Amo na kanang atong kumbinto, atong tukuron, dili mo na para sa pari nga nag Padersiano na mubiya ra na wagi siguro anha panahayaon dias kumbinto ini human. Ya mamatay ra man na, mawagtang ra man na. Pero ang kanang maong kumbinto mao na siya ay magpabilin kay simbolo man na sa presensya sa Ginoo. Anha diya buhaton ang mga butang nga Dios nun, langit nun. Nyag mo apil ka ana, mo na atong concern malinawon. Mo na dira kung mag-goal nga, oy 76 naman ang halin gahapon. Pero na naman sa tayo total nga halin nga niabot naman sa 7,667 slots. Pakpakan na to ang atong mga namalit. Nga, ang ato sang special slot nga MMTL na nasa tayo total nga halin nga 685 slots. Pakpak, yapon. Daghan na tagmatagaan ani nga mga tao nga kabos. Nga naman, focus man tas paghatag sa Diyos nun nga buhat. Diyos nun nga buhat ang pagtabang sa mga kabos. Muna si Saint Francis of Assisi, champion gina siya nga nagtabang sa mga kabos. Si San Pablo sa unang pagbasa, na-stress siya sa una, kay sige siyang lutos sa kaning mga nagsunod sa tinuhuan na kontra sa iyang tinuhuan nga Hudiyo, ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Stress kay siya panglutos, pamatay, pangpriso. Brad, kapoy kay siya ato. Nisunod bitaw siya sa Ginoo. Kaingon lagi siya, wala na akong hahanapin pa. Yano kay siyang mupakita sa iyang kahuyangan.
Moingon gud siya gud nga ako dili ko angayan tawgon na apostolis oy kay perti na akong buanguna. Nabitan ka mauna kang muangkon sa imong mga apan. Gikono, lingi ako no na imong tupad. Ing na unsa may bati nimo. Pangutan ako no. Mutugan ba na siya siyang bati? Si San Pablo, yano na kay kanang mga tao nga ma-stress, nagsigi nagprotektar sa ilang kaugalingon. Daghan na silang mga gitaguan nga mga bati. Ano bang mga bati nga di nimo gustong mahibaw-an? Ma-stress ka ana, magkaratol-ratol. Na ano? Pero kanang tao nga yan ang gitawag na to truthful, transparent, relax kay nas tanan. Kana ba ini gingon nimo bati lagi kag naong sa bitaw. Ano man ra ba? Mao gini akong naong. Pero magpakagwapo gyud ka, magpakagwapa, bisag dili gyud kayo tanto, magkabuang gyud ka. Kanang pobre ka, nya mo angkon kang pobre ka. Aberte lindota. Pero di na gani ka mo angkon sa imong mga bati, imong protektahan kay imo jong ipakita nga nindot ka, the best gyud ka, mas stress ka ana. Muna ang Ginoo gusto siya truthfulness, transparency. Muna si San Pablo dayag kay siya. Si Saint Francis dayag sad kayo siya. Wa na gid siya gitaguan. Pero kining wealth sa kalibutan, kining honor sa kalibutan, kining mga bahandi sa kalibutan, pastilan magkabuang tag protektar ani kon mo'y atong padaghanon. Mao na rong na naggubat na ang atong mga katawhan, labi na gid sa Russia ug sa Ukraine, kay daghan sila giprotektahan dinhi sa atong nasod, atong mga politicians, way hunong, siging away, siging dinautay. Inumdo mo kamo kinsa ninyo dinhi kinsa ninyo dinhi ba nga nakahinumdom nga dunay panahon sa atong Pilipinas, labi na mong mga tiwasonon og mga kinsay nakahinumdom nga naatay panahon sa Pilipinas nga mga politicians pag humag-eleksyon, bisan pag panahon sa kaning kumpanya wa mag dinautay. Taas ang kamot. Wow, ako 59 na ko hapit anyos kana yung dinautay. Abisan na lagi ni humag-eleksyon, kinsa ninyo dinhi ang nahinumdom nga wa na gyud maglalis ang mga politician, wa na gyud magdinautay pag humas eleksyon. Kinsa nahinumdom ninyo ana? Sultihi ko kung santo iga. Basig katong wa pa kumatao ba? Oy, dinautay gyud, dinautay sige. Sa inyong balay. Sige, sa inyong balay. Kinsay nakasuway nga wa gyoy nasuko. Nagdinawatay ra gyud ba? Mga naong ninyo sinawayay gikan diri nga mao na tungod ba na sa katong ato bang kalibutanong concern mo na ang gustos Ginoo biyai ang tanan mo tuyok yung ka sana 180 or 360 degrees kana kunong turn around 180 man siguro from east to west. So usbag yun mo na si Saint Francis gikas pagkadato nagpakapobre. Si San Pablo gikan sa pagpanglutos nahimong mahigugmaon sa mga taong kontra sa iyang gituhuan. Kita sad nindot unta tayo nga gikan sa atong pagka-materialistic ngadto nata sa pagka-manggihatagon. Kanang materialistic daw mana ang manggihatagon muhatag. So kanindot unta no nga manghatag kita aron magkahiusa nya inigpanaw na to padung ngadto sa Ginoo. Hiusa tang tanan. Apil na ng mga tao nga way pagtuo o kaha minus pagpagtuo sa Ginoo. Madala na nato padung sa langit. So kinirong atong pistang umaabot sa atong mahal nga Birhen Maria sa Santos nga Rosario, atong gipaningkamutan ng tanang katawhan labi na gyud ang mga kabus natong mga parokyano makasinati sila, nakauban sila, nahinumduman sila o gihatagan sila paambit
sa atong pagsaulog sa pista, pinaagis pagpanghatag nato nilag 5 kilo packed rice. Nya kung gusto mong moapil ani, ihatod lang din sa simbahan ang inyong mga hatag, mga bugas baka, sardinas, noodles, nya ato na silang tingbon aron ihatag nato before or on the day sa atong pista karong October 29. Ang mahal nga Birhen Maria makighiusa nato, si Kristo makighiusa nato o makabaton tag tinuod na kalinaw. Mao na ni ang giingon sa atong salmo. Sa tuig giingon nato, aga ka ako Ginoo subay sa dalan sa ngaway katapusan. Mao ni ang tinuod nga dalan ngaway katapusan. Inigabot na to diri sa kalibutan ug mosubay ta, matapos man ta. Karon gani akong igagaw distant relative, request nagpamisa kay namatay, giatake. Ito sang simana ako gyapong igagaw, batanon pa, ang patay gyapon, atake. Matapos ning atong dalan sa kalibutan, pero magsubay tas Ginoo, basta way katapusan. Sige, manindog na ta.